O karon mga higala dita maglangan, niya ang katapusang sumpay niningatong sugilanon nga naguluhan. Father, I am your father. Kinuo ko. Basta kay mauna, Father. Feeling na mo nilida. Wa na makaya ni Kuya Piping ang kabugat sa iyong problema. Wa na nakaya sa iyong utok. Oh, uy, nibalik sa agi si Father. Nga naman ni Kring. Di man ako mapugan akong pagkurog. Uwa man takot og nawangan naman ni. Ping, paminaw na mo ha. Dili ta pasagdan sa Ginoo, Ping. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Sangpit lang, Ping. Sangpit ni Mama Mary, Ping. Dili ka pasagdan ha. Itog yan is langit ang tanan. Nga no, dahil magpadoktor lang ko, Kring. Dagan na kay problema ang Ginoo eh. Gamay rin ng kurog. Kaya rin is doktor. Ato tas Dr. Kring. Nihunong nagkurog imong kamot, Ping. Uy. Sakto gina ikaw eh. Paglitok rin ni Mus Ginoo, nuwagtang na din ng kong kurog. Huwag na ito magkinahanglan ng doktor. Biliban ako sa Ginoo eh. Salamat, Ginoo. Nga naman, Kring. Nga nawa na imong pagkurog. Kaya ni kurog na ko. Ayaw na lang labda imong oping. Relax ta. Ping? Ako? Ako ba isang Ping mo, Ping? Oo. Ikaw man si Piping. Felipe Piping. Di ba ito rin ako nga? Di naman sa kanamunit anong pangana, oy. Maglungag sa ko, ha? Ay! Ha? Pasaylo ako. Uy, ang kakahugot ba ni mo mugakos tingali mapian ko, ha? Sorry. Pasaylo ako, Tay Piping. Padre. Temparagot nga nung naginilakay man mo. Sa man, Ring, may anak na ito, niya nilayas. Huwag ko kaila. Kadak ko na bang tao ini? Guwapor ba, liwat na ako. Huwag kinsa masaya nagpadaplin. Kinsa masaya nang nagpadaplin mo ng anak? Ako ni Kuya Piping. Oh. Si Lulong ni. Ha? Oh. Gusto na si Lulong mo na ito ka, no? O, nga nung hilak-hilak mo saga. Apil-apil lang yung ka. Sige lang, good kuya. Papila lang, good ko. Joiners mo na yung bata, ah. Tay, wala gina ka makailan ako. Oh, kay dako ka namang mipauli, awa na yung kong makaila. Pero sige lang, ang importante nga mipauli ka na namong nanay ni mo. Usa ka dito nga ni mo? James. Uy, James Bond. Ano, kumusta naman ka? Minyo na ka. Pila naman sa imong anak. Pero ano mo daday mong pamilya? Nakatuog yun dayon. Ingon ana na siya basta murag daghan kayo siya gyuna-huna. Maglibog na tingali siya bugat ng maong dali nang magduka og matog. Dako'y kunay mong sana. Nagpadaog ko sa kong garpo. Anogon lang kaayo. Nga dili tinaw karon ang iyang panghuna-huna. Nga gisangpit ni mo siyag tatay. Pero nalipay ko, Padre. Nalipay ko nga imugit sa gidawat. Basin pa.
Basin pag maulian ra siya dili madugay. Pero unsaon man adre, mobalhin ka naman di ay og parokya. Malayo ka na sab ni tatay nimo. Unsa? Lagi Lids, taubagan ni si father karon. Nilakaw na lang ko kay aron sa ba doon na sila privacy. Hala no? Lawgawa lagi Lids. Kay lakog apil ay. Mura lagi eksena sa pelikula. Dramatic kayo. Di pwedeng di ka makahilak magtanaw ni father. Unya si Kuya Piping sad. Bisan wa siya mohilak. Sakitan ka magtanaw kay inosente kayo siya ba? Unya pag yun. Kay bawa bitaw tas iyang giagian. Namo, kay lakgabon ko na. Kailak nga gani ko gawa ko dito. Nga naminaw ra ko nimo. Pero nalipay ra ko para nila. Labi na gid para ni Kuya Piping. Bitaw, Praise the Lord. bitaw. Praise the Lord kayo eh. Pero, Lulong, dili ba farewell mass na ugma ni Father? Usa? Mudayon ka pagbalhin si Father? Mahibaw na nato ugma. Sigurado magid nga do na siya desisyon human ining tubua. Lord, salamat ha. Salamat ito ang gagailan na ni Father si Kuya Piping. Anhita sa atubangan, Ping, aron makadungog tagtarong sa wali. Anong naamang ko din eh? Di ba mo serbisyo ko sa misa? Uy, retired ka na, Ping, uy. Ha? Oo, retired naman dahil ko no. Dili na ta magtabi, Ping. Hapit na magsugod ang misa. Lord, kailakod kit kayo ko sa kalipay. Pero mo hangyo ko. Ayuha si Kuya, Lord, ha? Ayuha siya. Kaya ron mahingpit na gitang iyang kalipay. Thank you kaayo, Lord. Sa di pang katapusang panalangin, tuguti nga doon ako ikumpisal ninyo. Nahibaw ko, magkugang mong tanan sa kong isulti. Ug tingali, humanining atong panagtapok, inyo kong hukman. Apan bisan unsa pa ang mahimong linugdangan ini kong pagkumpisal, dili na ko igsapayan. Ako kining dawaton sa tibuok na kong kasing-kasing. Ang Ibanghilyo karong adlaw nagiskot sa pagpasaylo. Og ambot kung nakabantay ba mo nga medyo emosyonal ko sa kong pagwali kanina. Mga igsuon ko diha ni Kristo, naigo ko sa Ibanghilyo karon. Gani gahapon pila ka oras ko nga wa may baw unsaon pagwali karon tungod kay nahibaw na kong daan nga dili ko angayan nga muwali bahin sa pagpasaylo. Tungod kay ako mismo wa makapasaylo sa usa ka tawo nga dako kayog kalabutan sa akong pagkatao. Ingali, may pipila ka ninyo nga nasayod nga midako ko nga wa makailas tinuod akong amahan. Gani, namatay na lang si mama nga wa gid makasulti nako kinsa akong amahan.
Uy, pero di palang dugay. Ako siyang nakaila. Lawgawa ini eh. Kailakon man Hagbayan ko. din ako siyang di kauban-uban. Gani, suod na kayo siya sa kundughan. O giisip na nga akong amahan. Nambarog man akong balhibo da. O mga kaigsuonan, giisip na ako siyang amahan tungod sa among kasuod. Wa ko masayon. Nga siya gidi ay ang tinuod na kong amahan. Pero sa dihang ako nang nasayran ang kabatuoran, may patigbabaw na ako ang kahiubos. Ang kapungot, ang pagmahay, o naglisod ko sa pagdawat niya nga akong amahan. Nagayo siya na akong pasaylo. Pero naglisod ko sa paghatag. Naglisod ko. Uy, ano naghilak mo kadagring? Pero nagpasalamat ko sa Diyos nga iya kong gitagaan sa kaisog nga batukan ang akong kahiubos. Kung nakahimo na gihapon ko sa paghatag sa akong pastelo kadto sa akong amahan. Ugaling lang kay nawa na ang iyang memorya. Wa na siya makailan ako. Kaluoy gud in taon anang pariya. Ping, wa pa gyud ay gihapon Ay, kay suod ko. nahinumduman. Bahin sa unsa man. Kamong tanan nakaila niya. Nakaila mo sa akong amahan. Nakaila mong tanan ni Tatay Piping. Naa siya karon naglingkod sa tubangan. Kauban ni nang Milagring. Uy, wala. Ako? Ay Piping. Tay. Tay. Uy. Ginoo, salamat. Salamat, Diyos ko. Tay, dali. Uban ako sa tubangan. Ipailati ka formally sa mga tao. Dali, tay. Dali. Uy. Sige, Ping. Barog, Ping. Godit ako, tay. Daritas tubangan, tay, dali. Uy. Grabe, uy. Hangtod ron. Magkahilak pa man gihapon ko. Lagi. Kas kay gluha. Asa naman to sila si kuya? Toro. Gitapog ka sa mga tao. Oo. Pero tanawa lulong. Nagsigiro og gisi si Kuya Piping. Pero murag kalipog. Luya bitang Kuya Piping sa. Maulian pa ka na siya. Maulian patingali na, uy. Oh, ampot lang. Pero feeling na ko, maulian pa yun as kuya. Mayuntag maulian na gyud siya. Aron ma-appreciate gud niya ang presence ni Father. Isip iyang anak ba? Atong iampo. Aw, as always mong gyud na. Pero mas maayo gyud nga ang pag-ampo kanang united ba? Kanang gyung magdungan. Oh, atong ignorang atong mga kaubanan sa youth. Nga maghiusa tas pag-ampo para ni Kuya Piping. Laim sa nang pag-ampo kauban ng atong grupo, sis. Laim sa nang pag-ampo na ato raging duha.
Kinagampo na bitotang duha para ni kuya. Nagampo ko. Nagampo sad ka. Hala eh. Ikaw, sister ba? Kaya bisay nakasabot na ka sa akong ipasabot, no? Magbabugo-bugo, pagid ka. Paspas mo yung pick up, di ba? Ay, hindi mo, Brad. Kung unsa magaling ang imong ipasabot, suluhan na lang na, okay? Bye. Sis! Inag, di. Lida! Sis! Padre, sigurado ka nga anhi ka matog karon. Wa ra ba ko makaandam og imong higdaanan da? Way kaso lang, ayaw pala bigtagad na ko. Pwede ra gyud ko di asawanan. Naman kay ekstra nga banig. Kung wa, pwede ra habol akong ihapin. Kung wa, fights ra gyapon. Pastilan, Padre. Wa gyud kasudlan karon sa akong kalipay. Nag-awas-awas gyud ron ang akong kasing-kasing, Dre. Ako sabdang, dili masabot ang kalipay nga akong gibati. Gaan kay sa kundugan. Dili parehas atong miaging mga adlaw nga haskang bugata gyud. Lami lang kayong iutong. Sino'y piping ni mo? Si tatay piping ni mo ba? Bisan og wa pa na siya kaayo kasabot sa mga panghitabo. Makita gini mo nga malipayon siya, Dre. Oo. Geng! Katulog na, oy. Nanawag na ay. Dali, Dre. Adtoon na to. Katog na lang, Ping, kung nagduka na ka, ha? Ako pang tagaan o higdaanan si Padre. Ang imong anak ba? Katuog na tayo aron magkapahuway kag sayo. Sige. Good night na. Kisa ganito nga ni mo? James. Father James, pare imong anak. Uy, niga ko rin ako kanak god. Kanusa ka lang na pare. Nalimot lagi ko. Balat na mag-istorya, ha? Gabiin naman. Sige. Bebe. Sibo gamay, Ping, ha? Kay magkuha ko banig para higdaanan ni Padre. Kanang na ibabaw sa aparador nang, ako nalay kuha. Ay, mupatong raman gud ko, Dre. Ako na lang, aron di na ka mahago. Sugar rin mahagok ni tatay, oy. Ingon anak gina siya, Dre. Sige na, Dre. Katuhog na, oy, aron sa makapahuway ka na. Sige nang, salamat kayo. Daghan ko kayong salamat. Mangutan na lang di ay ko, Padre. O sa matanang? Dili na ba mausab ang imong desisyon nga mobalhin og parokya? Sa pagkakaroon, final na nga akong pagbalhinang. Kay nawad anon sa buog kura nga akong balhinan. Pero makiksulti pa ko ini sa arsobispo. Pero ay kabala ka nang, bisan tuan ako sa laing parokya, akong sigurohon nga moanhig ko din kada semana. Sige, Padre. Salamat. Sige nang, mayong pagkatog.
Lingkod na, Ping. Lami kayo niya itong pamahaw, o. Ni apay kapayas nga hinog sa punuan. Oh, Oh, unsa may imong gisigihag Ping? May gipangita ka? ha? Wa man. Nangita ni siyang padre. Ha? Nahinumdum ka, Ping. Nahinumdum kang dinhis padre. Ha? Dini si Padre Kiko? Padre Kiko ba, oy? Hagbay ramang gutong namatay. Oh, ha? Namatay na dis Padre Kiko? Ping, Oo, namatay naman dahil taon tos Padre Kiko, no? Pahuway nga dayon ni hatag kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong, magadanag kaniya hangtod sa kahangturan. Sige kayo, ngaw na ta. Yung kalamis sa sabaw. nalimot na sad siya ni Father James. Saro adawag ring? Lunes, Ping. Gapon, huibis. Domingo, oy. Lunes man ron. Domingo gahapon. Nahu, ano sa takasimba, no? Ay, nanimba ta, Ping, oy. Huwag yung kayo na hinumduman gahapon. Tiguang ang yug ko da. Ay, magpanglimot namang yug ko, eh. Sige na lang, Ping. Higop na lang maayog sa baw diha. Basin pag di ka na magpanglimot. Huwag yun di ay sa inahinumduman sa nahitabo gahapon. Huwag yun di ay. Abi na kog nianhi pa si Father sa wa pa siya mugikan. Wa naman, Lida. Pero nanawag siya. Naglikay na lang tingali si Father nga maghinilakay na sad mo nang. Tingali. Wa na naghiskot si Kuya Piping ni Father nang. Wa yun. Hala no? Wa pa gid mo balik ang iyang memorya. Ambot lang kahalida. Kung mubalik pa bagid kahayang memorya. Pero at least nang nakaila paghihapon siya nimo. Ay, usahay. Mangutana mangganikin sa ako ngan. Mao ba? Hala no? Padayon lang gid sa pag-apil niya sa imong pag-ampo, halida. O nang uy. Ug di lang ako. Kaming tanan nga nagserbisyo sa simbahan. Nagampo gid para ni Kuya Piping. Si Kuya nang... Hi, Kuya! Ari deriping. Ayaw pagsigig sit diha. Taon sang Kuya, uy. Nagsangko ang kilay ay... Wala sa di kailan ako ron. Uy, Wa na sad kang makaila sa tong bisita, no? kaila, uy, nugutaw nga. Bebe. Kinsa man ko nun, ibe. Katawa lang. Wa kaila. Ay, kaila lagi, nugutaw nga, makalimtan man ka, uy. Bebe, ako. Oh. Kinsa man ko no ko, be. Siyang hilagod? Kuya, si Nang Milagring man na. Nga naman to. Ang, ingon man kasi ang hila siya. Si Nang Milagring maguto ang imong asawa. Oo, lagi, milagring. Ingon man ka ang hila. Oo, siyang hila. Kisa siyang hila. Hala, uy. Lisura sa ditubag, anak, kuya, uy. Siyang hila lagi, akong asawa. Kuya, si Nang Milagring ang imong asawa, dili si Angela. Oo, lagi. Kuya, sad, uy. Naglibog na gid pag-ayong imong huna-huna. Kisa man to siya, siyang hila to? Si Nang Milagring lagi to, kuya. Oo, si milagring. Hinumdum na ka? Oo, kinumdum na ko. Ato-ato ka. Kinangluod ba ato nimo? Oo, sige, apason ako. Ako to apason. Ang hila! Patay. Bisag nagpanglimot na siya. Nahinumdum lang gihapon siya atong pangana. Huwag gid siya malimot atong babayhana.
Mahal. Mahal sa imong mata. Ayaw kog mahal-mahala ha. Kaya di na ko madapa na imong bulatik, Ping. Mahal-mahal ka diha. Unya laing babae imong gihuda-huda. Sakit ba yagid kaayo akong dughan, Ping. Wa ka lang makatugkad pero sakit gid kaayo akong dughan ron. Wa man ko magunahuna og laing babae mahal. Ayaw lagi kog mahal-mahala. Dili madaan na imong ulo-ulo ang kahiubos nga akong gibati karon, Ping. Kipasakitan ko nimog maayo, Ping. Daghan na kaayo kong gidada sa akong dughan. Pero ako lang giagwanta. Ako lang giantos. Pero sobra na ni karon, Ping. Dili na nako kaya. Paminawa na ko mahal. Ayaw lagi kong mahal-mahala. Labayon ti karon. Unya kinalimot man ko sa imong pangan. Mahal na lang akong tawag nimo kay mahal ta man kay kang tinunanay. Paghilom, Ping. Hilas-hilas ka lang. Di ka mtuna ko. Dili. Lugaw agad. Lagi lulong. Looya lagi ng milagring. Pero, looy sad si Kuya Piping, uy. Kay, inosente ba yagit siya? Paita na sa. Maulagi. Ay, huot sa akong dughan na. Lagi, uy. Looy git kaayo sila. Unsa man, tawagan na to si Father? Ato pahibaon? Ayaw lang, uy. Mo pag-abot ato sa iyang bagong parokya. Unya, ato dang balitaan ini na mahasol gito. Sige. Arin na lang niya. Muduwa mo ko na siya nilang Kuya Piping kada semana. Ug samtang wa si Father, kita na lang ang muduwa o permi nila ni Kuya Piping og ng milagring. Okay kayo. Uy, hala. Kalami ba ining inyong gida? Uy, halo-halo mang yan. Kay ba man may nga paborito ni ninyo ni Kuya Piping? Oh, hilom ra lagi kaayo ka, kuya. Sugdi nagkaon, kuya. Uy, lainag tinutukan ni Kuya Piping na ko eh. Nga naman ka, Kuya? Wa ka mahadlo kagabaan? Aha? Naunsa ka, Ping? Nganong ko taong gabaan mas lulong. Unsa may iyang sa? Lulong? Oh, ikaw din nilong? Lugaw sa di mo, Kuya eh. Kulbaan man ta. Abi na kukunsa. Abi din mo kinsa, kuya. Abi na Father. Kay, ngano man di ay si Padre Ping, nganong nasuko ka man? Ay, pare, good siya niya. Nagdarinig babae. Si Lulong ko din ng karaho. Kang... si Lida mo din eh. Kamu mo din duhang love team, no? Ito ba? Nahinomdom nagid ka na mo, Kuya? Sure ka? Ngano? Nalimot na ko ninyo. Noon sa maning bata. Kamu akong kalimtan. Oh my goodness. Kanang imong dagway. Di balik ka pagka-joker ni Kuya Piping. Thank you, Lord. Ako, wa na ka malimot kinsa ko, Ping. Bitaw, kuya. Kinsa man ni Be? Akong asawa ko. Noon sa man mo eh. Wala gudi ka malimot, Kuya? Mayo na gudi ka? Kaya noon sa man ko. Bebe, kung wa ka malimot kinsa ko, Oh. kinsa man ko no ko, Ping, be. Ay ako laging asawa noon sa mangga. Mawawtan nilang Lida o Lulong, oh. Kung naging si kuya, oh. Sige na, kuya. Kauna na mong halo-halo kay nalanay na na, oh. Nang bilagring, kauna na nang. Ako, oh, hapit na mahurot. Paspasa sa dumo mo ka gulo-halo, eh. Ako rin kaon sa mong halo-halo, ha? Kay di ka man mukaon, anak. Uy, saba ka diha, Ping, uy.
Di good town. Mukha na rin kagaluhalo ang hila. Kamusta lang? Nang ano lang kadanang, ha? Kuya. Silang milagring. Ha? Dili na ko, Ping. Dili na ko makaantos pa rin mo. Magbuwag na ta. Sobra na, Ping. Sobra na. Dili na ko. Ato alin, storyahe. Sige. Nang? Ay, lugawa ini, oy. Ngano rito siya? Kuya, imo na sa siyang gitawag sa laing pangan. Usa na akong gingon. Imo man siyang gitawag og Anghela. Milagring man ang iyang pangan. Sabada, oy. Siyas ang hila, ang akong asawa. Doon na may anak na pare, si James. Oh, Nalimot siya nga siyas ang hila? Ha, unsa siya, giango-ango? Nang kung imong biyaan si kuya, magunsa naman lang siya. Kinsa may mo atiman niya. Sakit na kayo akong dughan, Lidaw. Mura na kong mamatay sa kasakit. Nang, wa magud na tuyuan ni Kuya Piping. Wa pa ba siya sa saktong huna-huna. Dahibaw man ko, anak, day. Pero dili sab na ako ikalimod ang kasakit sa akong dughan. Mataghigayon nga tawgon ko niyag Anghela, uy. Sakit gid kaayo, day, Lida. Sakit gid kaayo. Nang, Kung wa mi matiguwang, wa ni mahitabo. maulagi nang. Dili pa ko gustong mamatay, day. Gusto pa kong magpakabuhi. Mao nga bisan og sakit. Mubuwag na lang yung kong Piping. Kay tingali lang unyag mukalit lang kong tikig. Kung kadunay na lang kong muutong kung tawgon ako niyag Anghela. Unya nang, asa man sa kapaingon kung mubuwag gid kang Kuya Piping. Nang inumdumi ha. Lisod ra ba karon panahon na pag-travel? Labi na gyud ninyo mga senior citizens. Aw, dili man hinuon ko mo biyahe, day, Lida. Asa man dili ka mo puyo nang. Dihara kos likod, oy. Di aman may payag-payag pahuwayanan dool sa tangkal sa mga manok og baboy. ay, lugawa. Abi na kong naayo ni ginis kuya. Wa pa man gid ay. Nahigot na magkukuha ning Anghela. Tungod kay may anak ni pari pagyod. Pero ato ra ni lulong ha. Na mangyog ko'y nainlaban nga lain. Ha? Ang pangan milagros. Niyang angga milagring. Oh, Magito siya akong nainlaban pag-ayo. Ang tudron. Siya mo'y niya sa kong kasing-kasing. Sakit mo. Kaya, di ta pasabot kay, siyempre, mag-wild unya na si Anghela. Baldita na ba kayo na? Anghela na sa... Musumbong unya na sa among anak nga pari. Mula ba ba sa dayon tong pari asing inahan? Liman ka nga, wako ato tinggi pila ka buwan kay nasuko na ko. Sakita lagi sa kundugan. Liman ka, pari siya, unya, di ka pasaylo na ko nga iyang amahan. Maayo ka na. Mani ang gisulti nang. Katawagon no na gani kay ko nimo gani ha. Pero ako lang yung gipugngan. Kay ako man siyang gipaminaw. Nawanang, love gid lagi kang Kuya Piping. Nagsago lang gid na iyang huna-huna karon maong wala siya kay baon sa karon. Unsay sa una.
Mura na yung naghalo-halo ba? Unsa bay akong buhaton? Pasagdan na lang nako nga iya kong tawgon og Angela. Kung pwede nang, i-ignore na lang. Ay nalugtag daw ba? Kaya lagi na ni mo nang. Kaya na ni mo. Ikaw pa. Bitaw nang, kaya rin na ni mo nang uy. Hangtod kanus akaha din ako makaya. Hangtod kanus akaha. Anara na inyong kaugalingon nga ako'y magpakaon ninyo, ha? Kay unsaon man, nagpanglimot naman ang inyong amo. Ay, miss. Ay, miss, ay mong kagaran. Yabag ka man, Piping. Kuyawan lang ko da. Nagtuo man kong way laing tao. Pwede makigila-ila, miss? Ping, ha? Unsa man ang imo? Bugal-bugal o yaga-yaga? Pinaro na nga ako, miss, ay. Gusto lang kong makaila ni mo. Nananghid naman ko sa imong mga ginikanan. Okay raman sila. Ay, mauba. Dito ka sementeryo na nanghid nila. Hoy, Felipe, ayaw kong kabuang iha. Imus-mus tayo noon kay ning pagkaon sa mga baboy, maure imo. Artisan ni mo, ay. Mura sa kagwa, mangunot na. Oh. Nadibaho naman yung pahang ang purol ni Piping. Oy, peh! Kasayugod in taon niyang giango-ango. Oy, papagyo ka mo man diha? Kaya na mo ni mong liho. Uy, papay dagang trabaho no? Papagyo ka mahuman diha nga pilaram na kalugas mong ilabhan. Seryoso ka? Nangasaba ka nako? Masa man diha? Nagtuo ka na komedya ko? Hoy, babay, wate ka sweldohe aron magpabuot na lang kasi mong trabaho, ha? Hoy, lalaki! Wa ko ni mo sweldohi, ha? Dili ko ni mo muchacha! O kung gusto kang mahuman pagdali ning nanimahong pahang ni mong porol, oh, ihilamos na! Kapoy na, Ping! Kapoy na! May buntag nang. Padre, salamat intahon nga niya ka na, Padre. Dali, suod, Padre. Oh. Kaya nga naman din nang. May nahitabo ba ni tatay? Doon naman nang? Ha? Maunay tinuod, Padre. Kikapoy na bayagin ko. Pero unsaon taman, ako man siyang bana, maungutong na lang ko. Pero usahay, labi nagtawgon ko niyas ngan sa imong inahan. Sakit kaayo, Dre, oy. Murag makamatay nga kasakit. Nang milagring. Pero sa ako nag-iingon, utong na lang ko. Kayod saon nga ba naman, gipanumpaan man nga unungan sa kalipay o kasakit. Nang ay kabalaka. Kay giaprobahan sa mahal atong arsobispo akong hangyo nga mubakasyon og 2 ka buwan. Sugod sunod semana. Ug anhi ko din hinang.
Mutabang ko nimo pag-atiman ni Tatay Piping. Mao ba, Padre? Salamat sa Ginoo. Salamat in taon sa Ginoo. Nanay na paghilag, gamay ka antos na lang. Lipay kayo ko sa imo gisulti, Padre. Doon na nagyud in taon ko'y kaabag. Doon na ko'y ikasabot-sabot unsay maayong buhaton. Mao nga antusa lang unang usa ka semana, ha? Oo, Padre. Nakaantos manggani kog pila ka buwan. Usa ka semana pa kaha. Bulahan sab kay sa tatay nga nagkapangasawa nimo. Tuod kay bulawano ng imong kasing-kasing. Bisaging naanak ka lang. Aha? Kay unsa di ay ko, Padre? Ang boto ko ipasabot nga, bisan may pagka-yaw-yawan ka gamay, pero malumo ang imong kasing-kasing. Ug tinuod ka gyud nga nagmahal niya. O kinaot nga musugot ka, nga tawgo na nakog nanay. Oh, Padre, uy. Kalipay kaayo na ako. Gaya mo kong tawgon og nanay, Padre. Nay, Anak. Mga uwaw, dinhigi mo sa kumpanya migraine? Imong ipahan nila, imong laki nga batanon? tay, Ay, ako na tay, si James. Pastilan ni mo, Piping. Uy, nerbyoson malang tanimo. Si Padre James ni ang imong anak. Akong anak? O, Ping, uy. Ug ayaw kalimot, ana. Ako ni tay. Gitugdan ko sa atong pinalanggang arsobispo nga mubakasyon. Aron makahatag og panahon sa pag-atiman nimo. Na, atimanon yun sa bata? Pag-aksa ko tay, ha? Unya na kay social distancing man. Wa ka oray malimot sa social distancing da. Ano malimot man taon ko eh? Limot-limot yun, ano madakpan? Wagin malimot sa tatay, ha? Na, kanunay yung kung nagtanaw sa balita. Di, mahitabo nga ako na malintan. Mao ba? Kanunay kang nagtanaw sa balita, Ping? Be, kinsa may atong presidente karon be? Hulo, uy, pagkawawal masatan ni Mugring. Si Fidel Ramos, good. Butang ye. What am I living for? It's not for Malipayon kasi, no? Nay, di ay. Sorry, nalimot ko. Ikaw na say nalimot, Padre. Pwede, Nay. What am I living Anak lang itawag na ko. Kay murag, gimingaw ng kuha na, da? Gimingaw kang mama ni mo, no? Pasensya na. Ay, way problema, Dre, oy. Aw, nak. Salamat, Nay. Salamat sa pagsabot. Ug sa pagdawat na ako. Sige na. Duula tos tatay ni mo. Na, nagkanta-kanta ra ba na? Maghinay-hinay na lang sa kughikay sa atong paniod to. Sige, Nay. Pag-utan og Bisaya, ha? Oh, sige ba? Sige na. Atuan na to imong amahan. I bless the day I found you. Kuya, kantang tatay na. Kinsaon ka? Dol gani karop, igod yung karop plain cake. Ay, si James ko, ang imong anak. Ha? Oh, siyalan pa di. Ikaw din anak? Oh my God. Tay, ako ni. Ay, kadugay na ba natong magkita? Kumusta naman ka? Pila naman imong anak? Ha? Ay naman imong asawa? Pare man ko, tay. Wa mo ko asawa og anak. Uy, naunsa. Ano nagpare man ka? Ano kung di na mo sanay ni mong kagwapo? Ikaw, tay, ha? Siyaw ka gud, ha? Bitaw. Tanawa ko. Okay na, tay. Ginoo mo sa'yo akong ialagaran. Unya, buutan kang pagkapare. Naningkamot nga magbinuotan. Pag binuutan yun,
kinahanglan nga Ginoo gyud ang naa sa mundo ha. Ayaw pagsunod anang uban nga mas gihatagan og importansya ang mga laing butang kaysa pagpakita og maayong panag-ingnan ngadto sa mga tao. Ha? Uy, murag may hugot man katay. Na, kadugay na ako nagserbisyo sa simbahan. Ha? Lain-lain ang pare na akong naserbisyuhan. May mga butan, may mga nagpabutan-butan, ug may mga di gyud ka mao mabinutan. Namira na mag-ana tay. Tinuod bitaw. Ikaw, unsa mo gyud ka pagkapare? Dili sa pagpaghambog tay, pero naningkamag gyud ko nga magbinuotan. Labi na sa mga mata sa Ginoo. Kana gyud. Labi na karon ning panahon sa pandemya. Ning panahon nga way kasiguruan ang tanan. Gawas nga naa gyud ni sa kamot sa labang magkagagahom. Naningkamot ka tay. Nga akong mapadangat sa mga tao ang kaimportante sa pagpalig-on sa itong relasyon sa Diyos. Nga inubanan gayud sa mayong binuhatan. Kana. Muna sakto. Diri kay mahasol ka sa unsa pang mga butang diha sa unsa pang mga butang nga way labot sa kaluwasan sa kalag. Makapasakit pa kag balatian sa mga tao nga nagserbisyo rasad sa simbahan. Ayaw ka strong tay ha? Ang puso mo. Dili mas strong yung ko kay makalagot na kaayo. Pila ka buwan nga gisirada ng simbahan tungos pandemya. Unya karon, giablihan na hinay-hinay. Ug nakabalik nagserbisyo ang mga nag-alagad. Pasakitan hinon. Ha? Wa magunahuna nga kanang mga tawhana uhaw na sa kayos pag-alagad sa Ginoo nga mo'y ilang nandan. Tama. Ug bisag na paghapon ang risgo gisungasong gyud tungod sa gugma sa pagserbisyo. Unya questionon lang yapon. Ha? Makapasipok sa Wa mo na mo anha sa simbahan aron magpasikat. Kung ayaw rin panghagis. Oh. Tay, kalma na tay ha? Kalma lang. Anong nagtatay-tatay mga kanako? Kisam day ka. Ha? Saging o ginamos. Klami. Lipay kayo ko, Father. Nga nakita kitag usab. Agusab, lipay kay nakakita din yung balik. Asa na si Kuya Piping? Gipukaw pa ni Nanay Milagring tatay kay natuog man pagkahuman mo pumahaw. Padre! Si Tatay Bibo! Wala. Uy. Naon sa kas, kuya? Kulbaan sa dada. Tuon na to na. Tana dayon. Nay, naon sa tatay? Dili gid mo mata bisag unsaon akong pukaw, Padre. Nakuyawan na kaayo ko, Dre. Mata na manggod ko. Tay ha? Imog yung gipagkuyawan si nanay. Kalami ba yan mong puspusan, Ping? Oy, nga nung wa man ka mo bangon diha nga nagmata ka naman di ay. Kung saan ka dito pagbangon? Namaray grade dito sa Kuya Piping. Magpabangon gid siya ni Father. Kuya, gid, uy. Ay, pitok-pitok lang rabas mata ay. Nagkaon sa nagsaging nang. Ha? Nagkaon sa... Mao lagi. Nagkaon og saging, way tingog-tingog. Unya nagpitok-pitok lang ang mata. Murag yung onggoy. Feeling nako. Madali na nagkaayos si Kuya Piping kay naa naman si Father James. Ngamitabang ni ng Milagring pag-atiman niya. Mailan ba yasa nga happy si Kuya?
Bisan murag, libog pag yun ang iyang utok. Oo, pero daghan naman siya nahinumduman. Murag, na-mix up lang yun ang iyang huna-huna. Pero pilib kong nang milagring eh. Grabe ang love ni kuya, no? Uy. So, nagaday forever? Oh, naangkot? Kita ka, my forever ka ta? Lids, seriously speaking ha, di naging ka ganahan makigbalik na ko? Ngano? Nag-effort day ka? Mabalik ko nimo? Una ko nimo eh. Oy! GCQ, MGCQ, ECQ, MECQ. Balik na siya sa MECQ, ECQ, MGCQ, GCQ. O sa'y sunod, banana Q, barbecue, ma. Hay. Wah. Uy, masam to kung ipangyaw-yaw. Tay? Oh, inom na sa mong vitamins. Tay? Murag na kailalagi ko nimo. Ako rin si James, ang imong anak. Dili lain. Ha? Kisamday ko. Murag nakakita na ko nimo. Sa simbahan? Oo, sa simbahan. Ako si Father James. Oh, Nahinumdum na ka, tay? oh, Ako si Father James, tay. Ang imong suod nga Father James. akong suod? Oo, suod kita. Suod? Kanang sikit yun. Oo, sikit yun. Mau ba? Inana ta kasuod, tay. Hangtod nga ako nasayran nga dili ka gyud ay laing tao. Kaya ikaw man nga akong amahan. We, Tinuod nga akong isulti, tay. Suod kay ta. Kamo ni Nanay Milagring. Permi kong muanhin din inyo kong pakanon. Pero nausap ang tanan diyang nasayod ko tinuod. Nga ikaw di ay ang akong amahan. Gidaog ko kay ubos. Gidaog ko ka pungot. May patigbabaw ang akong pagkatawhanon. Huwag ko magkadawat ni mo. Huwag ko magkapasaylo ni mo. oh, Nagkapasakit ko ni mo. Gani, maunihin ungdan nga na ingon anak ka karon. Ako usaha kini nahitabo ni mo, tay. Ako usaha nga na ingon ka anak. Pasilo ako, Tatay Piping. wa lagi ko kasabot. Sige lang. Kung wa ka magkasabot karon, tay. Dili ko pulaan sa pagbalik-balik og pahinumdum ni mo. Dili ko pulaan sa pagatiman ni mo. Sa pagpadangat ni mo, unsa ti ka kamahal. Gusto ko mabalik na ang imong memorya. Gusto ko magkasulti ta nga. Dili ka na mapanglimot ay. Gusto ko mabati siya ang pagtawag na ko og anak. Nagkikan yun siya mo kasing-kasing tay. Nahibaw ko maabot ka ng panahon na. Nagkasabot namin ni Father Jipoy bahin sa kong pagmisa sa atong parokya samtang nagbakasyon ko o iyan akong gitagag schedule. Alas 5 sa hapon, magkuyog na tulos pagtambong og misa. Ay, maayo hinoon. Praise the Lord. Kadungog kaping. Oh, nagsigir amang kong kagtutok ni Padre. Tay? Ping, Tay, may gipamati ka? oh, Tay, Ayaw. ngano mang kaping? Wa. Padayon na lang og kaod, anak. Ayaw na lang na siyang tagda.
Tay? Ayaw biyag tuol na ko, ha? Oh, Greng! Greng! Oh, di gawas naman lagi kaping. Asa nang to siya? Mupauli na sa ila? Muadto to sa simbahan. Mag-meeting sila ni Father Jepoy. Greng, pari dito siya? Oh, Ping, uy. Murag na hinumdum na ko niya. Oh, Nahiubos ko atong paria. oh. Gipasakitan ko niya. Hangtod ron sakit kay ni akong dughan. Ping, nahinumdum ka na ba nga nung nahiubos ka niya? Wa, naglibog pa ko. Pero ang kasakit, ni agyod. Murag mubuto ang akong dughan sa kasakit. Ping, hapit na tingali mo balik ang imong memorya, Ping. Nakatabang yun ay ang pagpuyo niya din, he. Hinay-hinay ka nang nahinumdum. Hapit ka na yung maayo, Ping. Kay naunsa man day ko. Patuyang ramang ka. Malipay gid si Padre ini, Ping. Ay, natok pabalik ka din ha. Ubalik pa ganito, bagong ko na gito ba? Ayaw patakag yawit diha, Ping. Oy, patuyang ka lang baya diha. Pare to niya imong sukmagon. Oh, pare dito. Ay, kapila naman ni gibalik-balik, Ping. Oy, ka 15 million times naman tingali. Ah, grabe. Ping, kadto si Padre James, imo tong anak. Pare ang imong anak. Nganong ako ramang anak nga magtiayon magkata? Imo siyang anak sa laing babae, Ping. Oh, laing babay? Nanganak ko sa laing babay? Nagluib ko ni Mugring? Pasayluwa ko, Gring. Ay, katabaghak ba ni mo, Piping? Oy, bibi, buhi iko. Buhi iko, oy, kay mahusos akong sayal. Ping, Pasayluwa itaon ko nagabuhat magkuhala, Gring. Pasayluwa ko, Gring. Pasayluwa ko, Gring. Pasayluwa ko. ay, Piping, nagpataka ka man lagpanik ba? Saglang kay sagrado mo niya ako sipon, Gring. Ah, sagrado sa imong mata. Nagdapa hinoon kag virus. Pe! Imo ko na gitutuan, Gring. Ayaw ka bala, Kaping. Kay sagrado na akong laway. Hain mas Piping. Mingaw man. Haskag nilakaw nga wa na ako mabantay eh. Ay. Tuara di ay sakay da. Kadako rabas pang hay-hay. Unsa na sa day kay niyang nahinumduman rong higayon na ay. Akong doolon be. Oh, Oh, nganong nang hay-hay ka man. Kusog ra ba, Ping? Abot sa may kusina. Okay ra ka? okay ra ko? Simong tanaw, okay ra ko? Ayaw lang kasuko, Ping. Nangutan na ramang kong tarong. Awa man ko masuko, Gring. Imo kong gisingkahan karon lang, Ping. Gisingkahan ta ka, Gring? Gisingkahan ta ka? Oo. Imo na sa kong gisingkahan. Ay, wa man ta kasingkahi. Karon wa. Pero ganin na, kaduha ko ni mo singkahi. Pagkakaroon ka pasangin nga, wam kumaning ka? Paduklar ako kong kausabi, basig maulian ka. Da. Twink. Hoy! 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 Nakasagid bitaw ko.
Ako yung naduklan kay napungot naman ko. Kaluoy sa ni kuya, uy. Unya ni unsa raman siya nang. Ay, ego rang niingog tungayong. Dayon ni suod sa kwarto. Tingali ko sige buhat nang. Ako man tong gilili bag-o lang. Naghigda raman. Pero wa matuog. Sige lang tutok sa kisame. Naana si father nang ay. Uy, nadagit man si Lulong. Hi guys! Hi guys pa. Maunay na hitabo, padre. Eto murag ng luod. Naghinuktok sa kwarto. At wala siya pasagdan na aron sa magkapahuway ang iyang una-una. Uy, kuya di masukmagan ka unya, Father. Sugmagon magkakaniya kung mubalik ka. Okay ras. Akong lilion pagbalik, padre, ha? Ni, lain ng milagring mulili man. Ikaw na siya padukol, lulong. Dili ay. Joke si Lulong ay. Itaw. Diha sa mo, ha? Lilion sa nako. Mulili sa dagapil. Ikaw na ko'y dukol niya, father? Greng, Oh, naulian ka na. noon sa gaday ko, Greng. Nganong nakapangutana ka man, anak, Ping. Unsa naman sa imong nahinumduman? Nga imo kong gidukol ganina. Oh, maayo kay nahinumdum kang gidukol ti ka. Oh, sakit pa ang ganihan to drone. Kusog-kusog dito pagkadukula, eh. Pasensya na, Ping, ha? Unsaon nga napikal naman kung kunimo. Pero ako gitong sa... Di man gito na ko angay buhaton kay... Di man nimo sa nga magpanglimot ka na. Magpalimutan day ko, Greng. Oh, Tuod, may pangutan ako. unsa man, Ping? Nadayon og balhin og parokyas, Pader. Oh, Wa na ta kasimbag balik. Nadayon ba ka to? Sa may balita. Ping, Oh, nga naman ka. Nagkurog lagi ka noon sa ka, uy. Ping, ginoo ko. Ha? Ginoo ko, salamat. Ping, naulian ka na, Ping. Naulian ka na. Ping. Uy, nigakos ka mangguna ko ang social distancing, ay! Diyos ko, salamat. Padre! Padre, pagdali, Padre! Kisay mong kitawag, Greng? Ping. Ano nang? Unsay? Ano? Naibila, Greng? Pader? Padre, nahinumdum na siya. Naulian na sa tatay ni mo, Piping. Tay! Tay? Imo na kong isangpit og tatay? Pasaylo ako, tay. Pasaylo ako nga. Wala yun ako madawat ang kamatuuran. Pasaylo ako nga nagpadakos kung pagkatawanon. Pasaylo ako, tay. Salamat anak. Salamat ka nakadawat ka na din ako. Maayo gid kaayo ang Ginoo. Iya nagyugihatag kining higayuda, Padre. Piping, nga magakos ninyo ang usag-usa. Isip amahan og anak. Lord, salamat gid kaayo, Lord. Libo-libong pasalamat, Lord. Pagkuha ko magdahom nga mahitabo ni higayon na. Nga makapasaylo ka na ako, Pader. Labi na ngay mo kung sangpito ng tatay. Kundang gumandanin eh, di na ko gustong makamata pa. Di matuki mga kong gibati nga kalipay karon, Pader. Salamat, Lord! Salamat!
Nigawas lagi ka. Ikaw mo gani unang nigawas. Sakit sa dughan dito sa sud, uy. Murag dili ko kagwanta. Ako bitaw. Huot kaya akong dughan. Pero abi ni Mululong. Happy kay ko para nila. Labi na gyud ni Kuya Piping. Lagi. Huot pa akong dughan, oh. Pwede mo nga hapon, Lids. Unsa to? Unsa ti magisulti? Dughan ba? Huot pa kayo. Pwede mo nga hapon aron na luag-luag. Suluhag hapuhap, uy. Yabag. Lida! Asa ka, oy? Ulis ako! Goodbye, Bunot! Maunay na hitabo, Ping. Wa ka na gyud mahinumduman. Gani, usahay mahiubos na ko nimo. Kailain naman ang imong itawag nako. Dili naman milagring. Ang hila naman, Ping. Mao ba? Pasayloan ang taon ko, Gring. Wag yung ko'y kalibutan, anak. Pasaylo asad ko, Ping. Nga mahutdan kong pasensya nimo. Mayo gyud kayo ang Ginoo. Iya gyud gihatag dato ni Higayuna. Pader, anak, Tay, Sige ha. Biyaan taon na mo. Maghikay kong lamian nga panihapon. Magpatabang ko ni Lida. Hain na ba to sila? Lida! Lulong! Nang! Diyara ko, Nang. Oh, hain man si Lida. Ikaw raman lagi din he. Biyaan mo ko, Nang. Di pa uli na. Naara ko diris likod nang! Tuara man lagi sa likod. Be, tabangi ko ninyong duha sa kusina, be. Mag-andam taglami nga panihapon. Sa'yo pa man, Nang. Mas 4 kapin ba, oh? Ay, sige lang, God. Sa'yo man sa tang manihapon. di mong gud ako gustong mubuhi sa imong kamot, Pader. Kay kung mubuhi ko, tingalig makamata ko kay damguraday ni tanan. dili ni damgo tay. Tinuod ni. Ug di sab ko gustong mahuman ni Higayuna. Kung pwede pa i-phrase ang oras, ako na i-phrase tay. Aron di gini mahuman. Saan ko sa langit nga kung kalipay karon tay. Ug nahibaw ko. Nagkunhaan maron si mama na himutang malipayon sab siya para tong duha. Nagkapasaylo na ka to nako imong inahan, Pader. Nagkapasaylo na to siya tay. Bitaw, no? Nagkapasaylo na gyud to eh. Siya rugwa lang gihapon. Kay wa gyud Felipe. Tay, si mama nimo. Murag nakadungog ko siyang tingog. iborto ko na una tay. Sige lang kay pohon mo daw niya taniya sa sementeryo. Tugutan naman yung mga sa mga ato mga kaliwat ato mga mahal sa kinabuhi dito sa sementeryo. Sige, Pader. Muduaw niya ta sa iyang lubnganan. Ayaw na lang paghago, Felipe. Ako ray mo doaw nimo.
Kanus mo mo ito, Father? Pakuyuga mi. Kuyog baboy gid kay ka, oy. Family affair man na. Apil lang mo silang family. Sige. Pakuyugot na mo. Sakto si Lulong. Apel na mo sa among pamilya. Nawa. Dako kay ko pasalamat niyong duha. Kaya sa panahon nga nagatubang ang among pamilya og dakong krisis, naagid mo, wagid mo mubiya. Dili sa madawat sa among konsensya, Father, oy. Nga pasagdan lang sila. Mong nagpasalamat kay kog dako ninyong duha. Sa detod, nagkabalik na ba mo? Kano sa amo mo magpakasal? Wa na, namuha na si Lida. Uy, pagpakasal na mo, oy. Hapit na ra ba mo balik nga tong Ginoo? Sementeryo ni? Uram nagsuryanan sa manag-uyab. Ihas gid nimo, oy. Ingon ani bigay ng mga modern nga memorial park. Wa mo nis ato good. Paduol ta nila na. Ipalahi naman hinuon ta. Ayaw na. Ngano man? Will you marry me? Nayabag ka, Lulong. Diretso-diretso ng taon ka, uy. Sige lang good. Romantic yung lugar oh. Romantic sa imong mata? Asam ka makitag sementeryo nga romantic? Gini. Pwes, romantic ka ng tagway ni mo. Sige naman tag-walk outan ino eh. Ma, hinaot nga balipayon ka karon nga nagtanaw na mo ni Tatay Piping. Uban ni Nanay Milagring nga ako na siyang giisip nga inahan. Abi ni mo, ma, gidawat ko niya sa way pagduha-duha. Buutan ko kayang Ginoo, ma. Kay bisan mibiya ka na nako, iya kong gibilin nila. O hinaot nga magmalinawon ka na karon siya mong himutangan. Angela, padayon lang sa imong pagpanaw. Ayaw ka bala ka sa imong anak, kay ati manon ako siya sama sa tinuod na akong anak. Angela, hinaot nga nakapasaylo ka na nako sa akong sa nga nabuhat di animo. Ay kabala ka, di na ko pasagda ng atong anak. Ug mahalo na ko siya hangtod kanos akutob ang akong kinabuhi. Ma, ihatag unta sa Ginoo kanimo ang kapakulayang dayon ug magdanag unta kanimo ang kahayag nga way pagkapalong. Kini among gipangayo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Uy, abin akong diretso ratag pamauli, padre. Hapit na ta sa bahay na eh. Nagpandam ko pagkaon Inday. Ay, salamat. Abi na ko buhay kaunay. Oh, tay? Nga naman ka? Nahinumdum kang mama unsa? Wa ko mahinumdum niya. Nakakita ko niya. Nasa may bintana, oh. Hi, guys!
Og dinhi mga kasama natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Father, I am your father. Kining sugilanon gisuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Miss Miraluna Tumulak. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Og sa dili pa kami hingpit nga manamilit niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Piping, Ray Arellano. Sa papel ni Father James, Alex Repolyo Lara. Milagring, Carol Hikain. Anghela, Miss Miraluna Tumulak. Og sa papel ni Lida, Jelly Haka. Sa papel ni Lulong, Jeffrey Gabunada. Inabagan ning musunod, Teresa Tirol Surya, Clint Garing, Maricela Tumulak, Marites Parba Albures, Jennifer Dato Minyusa, og Tata Garote. Kining maong sugilanon, mapasigarbuhong gidalit kanato sa RMN Drama, Tatak RMN. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.